Giyatagan o pagtagada sa nagunang magbalantay sa Archdiocese of Zabis nga isirado ang simbahan sa Jimenez tungod kay giyama-yamaan o gitabas-tabasan. Ato kini sa pagpaganaog sa decree sa Arsobispo sa lokal nga simbahan nga pagpasira sa simbahan ni St. John the Baptist diya sa Jimenez, Misamis Occidental, pinagi sa decree number 2025-805-02 nga pinirmahan sa Arsobispo Archbishop Martin Sarmento Bawa DD. Tubog din sa mga pasal sa bispo nga aron nga mahing uli kini sa paghalad ngadto sa Ginoo pag-usab kay ang balaod sa simbahan nga naglantaw sa kaluwasan sa tao apan kun binuangan kining kaluwasan magutubang og responsibilidad hinungdan nga dili man kini angayan nga pasagdan lamang kay kini mao nga dili mayong mga buhat ang naagi mga konsekwensya nga magatubang og pinagi ni nga mao nga pagsarado nga walay bisa hangtod sa ilang pagpahibalo sa pagbalik o pagbukas sa simbahan. Kaya ang simbahan sa Jimenez usaban kabalaan o dili panamas-tamasan busa kini nga pagpahinumdum sa matag matuon nga dili binuangan ang mga anaa sa suod sa simbahan busa dili kini palabyon sa nagunang magbalantay sa Archdiocese o Zabis isip amahan sa mga matuon sa Misamis Occidental o dili kini mutugot nga pasagdan lamang kining maong binuang nga mga panghitabo diya sa Jimenez, Misamis Occidental di na gipasirado ang mga nga simbahan. Walay bisa nga himuon sukad kagapon sa pagpasira gikan pa sa mga nga parokya hangtod nga tugutan kini nga ablihana hangtod nga tugutan kini nga pag-aablihan ug wala usay mga communal prayer nga himuon tungod sa mga panghitabo apan sa dili pa kini ablihan ngadto sa katawhan mohimo og penitensya ang katawhan kay kini kamahin man sa mga sakripisyo sa mga nga sala nga gitawag sa simbahan nga corporate sin. Busa kinahanglan nga ang katawhan mohimo penitensya pagsakripisyo paghinuso sa masala kay usaman kakatinigman ang simbahan nga maduhigan sa sala maduhigan usab ang tanan og mismo ang Arsobispo mipayag nga wala pa ibawi kanu sa ablihan ang simbahan og sa Agosto 7 mohimo og pagpenitensya ang mga kaparian sa Archdiocese of Zabis og paghuli hour lagi na pagpakumpisa sa katawhan kay dako magkini nga pagpanamastamas sa simbahan ang maong paghitabo kay isip usa ka katawhan sa Dios mapiktahan usab kun gibinuangan ang simbahan ang maong paghimo sa pagpakumpisa pagpenitensya o holy hour himuon kini kilid diha mismo sa parokya diha sa Divine Mercy Chapel sa parokya ni San Juan Bautista sa Jimenez, Misamis Occidental. Kay baluan nga usa ka babae nga 28 anyos nga vlogger nga taga Jimenez, Misamis Occidental ang nag-viral ang iyang video giluwaan ng holy water diya sulod sa simbahan sa parokya ni San Juan Bautista sa Jimenez. Din usa kini kapag panamastamas diya simbahan kay sa tibok Archdiocese o Zabis ang parokya sa Jimenez ang adunay nahitabong pagsarado walay misa walay sakramento nga maghatag kadto sa katawhan kay aron mabati sa katawhan nga ang simbahan dili angay nga binuangan panamastamasan og dili maayong buhat kay tugbang manini ang mga responsibilidad mga penitensya sa matag usa kung adunay mohimo sa maong dili maayong buhat nga kinahanglan sumpuon diha mismo sa matag usa. Aniya dibig may payag sa nunang mabalantay sa Archdiocese o Zabis sa Turkini sa pagsarado sa parokya ni San Juan Bautista diha sa Jimenez, Misamis Occidental. Mga kaparian mohimo sa o mga penitensya, huling hour, magkumpisan o uban pa agi pagiduyog kaninyo tungod kay usa kini kadako nga sala, usa kini kadako nga kalapasan nga nahimo. Mao na nga ang mga kaparian mohimo niini o tingali ako pong hangyoon ang atong pagdikura nga mohimo usab og mga holy hour uban pa sugod ba ugma o hangtod kanusa basta adunay makita nga ang katawhan sa tibuok nga parokya sa Alor City sa Jimenez naghimo gayon sa penitensya. Mingon mo nga wala pa may magbinuan ka na naman siya pero sanglit kita usaman ka people of God o unsa ang nagitabo sa kinatibukan apektado mangyud ta. Mao na nga walay misa nga pagahimuon
hangtod sa Domingo o hangtod kanusa, amo ka nang i-evaluate sa tibuok nga archdiocese. Kamo pa ang gihimuan niini nga atong siraduan ang mao nga simbahan. Nya makaluluoy kay kamo maduhig man walay misa aron inyong mabati nga ato gyud di ay nga panggaon ang simbahan o dili nato panamas-tamasan. Ato gyud di ay responsibilidad nga kung dunay mo aksyon o hinugdautan kinahanglan ato gyud nga sumpuon. Ug mao kini ang atong panagtapok aron kita mahibalo nga duna gyud tay responsibilidad. Kapwa ko, pananagutan ko nga ako yung tubagon ang atong isig katao. Muna nga nagtapok ta labi na gyud dining mga batan-on nga niya karon. Hinumdumi gyud ninyo nga dili gyud ta makayama-yama, dili gyud ta makahimo og mga dautan sulod sa simbahan. Kay kung mohimo ta ani duna dinhi consequence ug ang tanan nga katawhan apektado dinhi ini. Muna nga usbon ko ani ang mga kaparian unya atong ideklarar nga walay misa Lunes ang Domingo o hangtod until further notice. Tungod kay usa kini ka dako nga salaod nga nahimo dili lamang sa usa ka tawo kundi dili apektado ang katawhan tungod sa gitawag og corporate sin. Inautunta nga doon na tayo mga penitensya, doon na tayo mga pag-ampo nga paghahimuon, doon na tayo mga sakripisyo nga paghahimuon. Usbon ko ang Archdiocese sa Osamis, ang mga kaparian, muanhi sa Pizza 7, ari sa Divine Mercy, kaya ang tibuok, kapilya man sa tibuok, ang mga kapilyang mga barangay, wala may buhaton nga mga communal prayer tungod sa maong paghitabo o ang maong nga mga penitensya at sakripisyo ari kini buhaton sa Divine Mercy Shrine. Ang TV kabayan na pahayag sa naguna magbalantay sa Archdiocese o sabi sa pagpaygayon sa pagsarado sa simbahan sa Parokya Jimenez tungkol sa paghitabo nga giyama-yamaan o giyaman nga gipanamastamasan ang maong simbahan uban nga nag-viral diya sa social media ang usa ka babae nga 28 anyos nga giluwaan ang sudanan o ang holy water sud sa mismo nga parokya ni San Juan Bautista sa Jimenez, Misamis Occidental. Alang sa DX, dili siya man siya kabanang radio sa simbahan. W.O. Manuel Ron Kinichier, Danang Sanapian.